Hey guys, ako na po ni si Erping Marino. Manuroy ta guys sa beach sa Barangay Tiling, Kawayan, Negros Occidental. Ako ni guys, padumi sa baybay. Manuroy ta. Dili ra day ako. Si ate ug si Undoy ug ako tulo day mi manuroy. Pero una na sila. So na sila dito sa baybay. Nabilin ko kay na video ko para di ko kalimot ani mga lugar o wala ag midre makadumdum ra ko o nilang dagat limpyo ug presko ang hangin daghan kayong bangka dire bangka panagat man ang ilahang pangita dire panagat na nag-repair sa bangka para managat ni sila kaloyan mo ni karon ilang kita dire sa dagat sa barangay Tiling, Kawayan, Negros Occidental. Mo ni panahon karon sa dagat balod gamay pero nindot ang lang lugar. Mabawi sa lugar nindot oy. Ano ilang lugar dire? Barangay Tiling, San Negros. Malingaw ka mosuroy dire guys kay daghang bangka nindot tanawon. Malingaw kas lugar. Ang lugar karon nindot oy. Ganahan kasi lugar nga undoy ay kadangad ay bis may lubi ang tagag yung bitbiton agad kasuroy-suroy. Tara guys, manuroy ta sa baybay. Tanaw na to aglang lugar dire nindot gyud ilang lugar sa dagat tanawan ninyo guys daghang kayong bangka malingaw gyud ka kay presko ang hangin. Tanawan ninyo mo ni karon ang baybay nila limpyo o presko ang hangin. Tanawan ninyo ang mga ero nagsuroy-suroy gyapon sa baybay. Si Corodapio gasuroy-suroy. Murag korek si Corodapio. Nindot yun ilang lugar guys, malingaw ka. Marelax yun mo ang feeling sa ilang ero gasuroy-suroy. Ero na nalingaw po ng ero. Tapos lang si ate ug si Ondoy nagsuroy-suroy po ni nag-vlog. Kay nindot ang lahang baybay. Sus nindotas panahon diri oy. Lami kay maligo pero di kaligo kay wa magdag extra nga short sus nindota. Mani panahon dira og update sa panahon. Si ate ay role model suroy-suroy. Model ay suroy-suroy. Model sa baybay. Nindota silang lugar diri oy. Mapapawaw ka sa kanindot picture kanindot kaayo silang lugar ganahan mo musuroy. Search na ninyo ng Barangay Tiling, Kawayan, Negros Occidental man siguro ni dire Occidental. Mo nilang beach dire sa panghambog nila nindot gyud ang lugar ng baybay ay mga aktor si Batukan Vlogs ug si Tiger Eye Vlogs i-support ni sila guys sa ilang vlogs. Mao ni pauli nami guys kay tagbaw na migsuroy nalingaw mi dito yung lugar guys limpyo gatiman. Tanawa na guys kaning lugar na ay fresh water ni mo ni pwede mo mangnaw-naw dire silang lugar timba lang mo diha lingaw na mo. Support guys Batukan Vlogs o Tiger Eye Vlogs. Erping Marino ayaw kalimti i-subscribe ninyo na sila. May na lang nato matabangan ang mga small YouTuber
Salamat sa tanan. Subscribe ko pala ho guys si Tiger Eye Vlogs o si Batukan Vlogs. Salamat.